Good morning, guys. Nagbuhat tayo kuguan. Saan ni? Oatmeal. Kinaglain akong tiyan. So, medyo mild atong pagkaon today. Tapos, butangan akong butter. Asa naman akong butter dere. So, nakoy ko dere. Marag lactose-free ni siya. Real butter ni siya, guys. Dili siya margarine. Tinuod yun na butter. So, ganahan kong butter sa akong kuan. Ito gani. Oatmeal. Tapos kini nga oatmeal wala na nako siya gibutangan og kuan mga chia seeds, kuan lang siya, oat lang jud siya. Kay naglain lagi akong tiyan. So hinahinay sa ko sa fiber. Kuan din ni cinnamon. Tapos brown sugar. Tibugol-tibugol. Gamay lang. That's all. Tilawan na to. Ngaam ta, guys.